Hello everyone, I'm back. Dinhing dapita ni ami sa Bantayan Island, usa sa mga isla sa Cebu. So, kini nga bahin ang among gisuruyan ang Omagica. Gingalan kinig Omagica tungod sa iyang acronym nga nagpasabot Ubo-Ub Mangrove Garden Integrated Ecotourism Conservation Association. So sa komunidad nga proyekto sa Barangay Ubo-Ob sa Bantayan Island, Cebu. Kini nga proyekto nagtumong sa pagreserba ug pagpanalipod sa mga mangrove forest sa lugar, pinaagi sa ekoturismo ug komunidad nga partisipasyon. Ang Umagica Mangrove Garden, usa ka eco park nga naglakip sa mga bamboo walkways nga naglibot sa lush nga mangrove forest. Ang mga bisita makatagamtam sa kalinaw ug katahom sa kalikupan, pinaagi sa paglakaw-lakaw. Naasay kayaking or boating. So wala mi ni apil aning boating. Nya ang lugar usab ka lokasyon nga gigamit sa pelikulang Filipino nga Camp Sawi. So kung makita ninyo, magpa-picture dayon mi dinhi, kaning naay Camp Sawi, then sa unahan ang Camp Wagi. So ang entrance fee dinhi, ang adult is 75 pesos, kung naay senior citizen or PWD 60 pesos, ug naay bata ang 4 to 12 years old 20 pesos. So ang kayaking kung ganahan mo na ay tag 170 pesos lang. Nya mag-open ni sila everyday, Lunes hangtod sa Domingo 8 to 5 PM. So ang Omagica Mangrove Garden usa ka maayong destinasyon alang sa mga gustong makatagamtam sa kalikupan, mag-relax ug magkat-on bahin sa importansya sa mangrove ecosystems. Dinhi lang ta kutob. Salamat sa inyong pagtan-aw. Bye-bye.